Nagpirma og deed of grant of usufructuary rights ang Philip Morris Fortune Tobacco Corporation kon PMFTC Incorporated aron pagtugot sa Misamis Oriental Provincial Government nga temporaryong gamiton og mahulam ang mga kabtangan sa kompanya nga nahimutang diha sa Barangay Aniel, lungsod sa Claveria, Misamis Oriental. Ang panagtigom gipahigayon niadtong adlong Lunes, Enero 11, 2020 sa Provincial Training Center kung diin anaa mismo ang presensya nila ni Governor Bambi Imano, Provincial Agriculture Office Head Jose Apollo Pacamalan ug ang Committee Chair sa Agriculture nga si Board Member Frederick Hu, kauban sila Board Members Wayne Militante, Dexter Yasay, Nancy Manhos, Boboy Sabal, Leonard Winstanley, Michelle Anayron ug Saysay Imano. Engineer Joy May Melicor, Head for Security and Market Safety ug Attorney Cancio Nicanor Giboni, Corporate Affairs for Mindanao. Ang maong pasilidad gamiton sa pampublikong katuyuan ug dugang suporta alang sa food security sa probinsya nga maoy nahimong tubag sa kakulangon sa pagkaon nga nasinati hatod sa pandemya. Sa maong kasabutan, nahimong tukutan ang benepisyaryo nga mao ang PGMO nga magtukod og istruktura o sa pagpalambo sa maong mga kaptangan nga maghatag og dugang suporta sa mga mag-uuma. Pinaagi sa SP Resolution number 750-2020 nga gihimo sa 57th regular session niadtong Nobyembre 16, 2020, ang sangguniang panlalawigan naghatag og otoridad kang Gobernador Bambi isip representante sa PGMO nga mosulod sa maong kontrata nga maghatag sa probinsya og gahom nga mogamit sa pasilidad sa PMFTC Incorporated ug ang maong panagsabot giandam og gipatuman sa maong kumpanya. I'm actually in charge for market safety for Visayas and Mindanao, and I am currently based here in Cagayan de Oro. So we have our sales officer. So relating to the signage and the use of trucks, so our support on that one is that to ensure na smooth ang transition, so from the property with the transition to the province. So my role is to ensure na all the security and safety related kailangan i-prepare prior onboarding na ang sa province and including the employees is prepared siya ang facility. Sa iyang bahin ni Attorney Giboni, iyang gibutyag nga pagkinabangay og pakig-alayon kini sa PFTC ug sa provincial government. PMFTC is a company that is socially responsible. So we have this Claveria facility that has close operations, and then instead of letting the facility be idle, so the company choose to have a contemplated donation. And this usufruct is some sort of a transition because inside the facility there are many high-tech equipment that needs to be familiarized with the persons or officers of the Misamis Oriental. So this some sort of transition, and hopefully the contemplated donation would come in the next 3 or 6 months. Tumong sa maong programa nga suportahan ang agricultural activity sa Misamis Oriental aron masiguro ang food security sa probinsya kung asa tinguha sa liderato ni Governor Bambi uban ni Pagro Chair Apollo Pacamalan nga mahimong 100% food sufficient ang lalawigan ug matabangan ang nagkadaiyang sektor sa mga mag-uuma pinaagi sa moderno nga sistema sa pang-agrikultura. Kauban si Andy Pacamalan sa kamera, ako si Lambo Dani Obsioma Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, Padayon Pilipino.